kilaw ta ninyo guys. Hindi ako karon sa isla. Ako karon sa Dinagat Island. Diri ara ko nagkuan. Nangalagkalag. Hindi kan ko na nagkot. Tama-tama ka na ako, father. Naya mong kalibre. Kaya mo ano guys. Kamuting pa ako eh. Dala akong papag-inuag. Luto na siya daan. Luto na siya daan. Tapos nagdala po siya og biko. Or malagkit sa Tagalog pa. Ayan. Sarap. Doon sa ako sila dyan. Pagdali. Ama na si Mama Lisa ni mga diha ah. Pare ako diri. Ipatrabaho na ko ning kinilaw ni Kuan Renji. Pagdali po, kaya yung lulo ni mo, nabay mo lulo ng Kuan, hulat. Ay, kanoy nakalsa nun pa, diha pa. Dali mong kuan pa, nanay ice pa. Nako papa. Ano po? Ano po, may nagkapigay na una ko mahurot. Oh, si picture eh? Picture? Naman ba gan? Nagkita pag yung minituan ni Kuan. Sa palengke. Ang kapitan sa kanang Kuan tinigro na kita naman tunay Kuan. Simugol. Light ambo ato yung namto yung kauban sa barko. Na malingki sirag. Sa barko? Sigurag suroy-suroy. Suroy-suroy kaya ra bito ka Kuan. Miyembro bito ni Kore. Char. Wala yung palit. Pagkabot na mo kaya palit tayo minikuan. Lami ang kinilaw nga naikuan. Daghang luya. Dili siya malangsa. Ganaw ko ng kinilaw nga dahang iluya.